Kino mga igsoon, maayong buntag kanatong tanan. Natapos na ang 2,000 ka tuig nga tagal nga panahon ug kahigayunan sa pagbalik ni Kristo dinhi sa kalibutan. Nibanos niini ang 1,000 ka tuig nga niini si Kristo mohari uban sa iyang mga katawhan. Aron sa pagsubay sa kamatuoran, niini nahimugso ang programang Kingdom of Praise. Ug ubos niini ang tulumonon nga konsumatom. Mga igsoon, balikon ko mayong buntag kanatong tanan. Mayong buntag diha sa atong mahal nga magtutudlo. Lawaan diha sa Lawaan Banunong, Dapitan Israel City. Mayong buntag master. Mayingon man sa atong sa mga inahan nato, no? Sa atong inahan, espiritual natong mga inahan. Mayong buntag kaninyo sa atong mga kaigsuunan nga mga cardinals, mayong buntag. Ilabi na gayud nga uban kanako karon dinhi sa estasyon, mayong buntag kaninyo. Ug mayong buntag sa tanan nga mga bishops bisan asa sa tibuok nga Pilipinas. Na moabot ngining atong pagsibya kay live man kita sa Facebook ug sa YouTube. Mao na mga igsoon, mayong buntag usab dinhi sa tibuok dakbayan sa Dapitan, mayong buntag kaninyong tanan. O gilabi na kayo niini nga atong tagdumala sa Bibo Radio, mayong buntag kaninyo mga igsoon. So mga igsoon, sa dili pa nako ihatag sa atong igsoon nga mao ang unang mamulong karon nga mga takna hangtod nga sa atong mga kaigsuonan o sa katapusan nga manimati nini abangan nato ang atong mahal nga magtutudlo, Master Pope Ginito Gabuliabo. Kaya siya man ang ato ang katapusan nga maistorya sa pagkihinabi sa kahanginan. So sa dili pa kita magpadayon, magampo kita, atong ipuyong ang atong mata mga igsuon o ato ang patalinghugan ang maong pagampo. Tungod sa kadako sa imong gugma o Dios, imong gihalad ang imong kinabuhi dito sa cross. Aron nga imong maipakita dinhi kanamo ang kadako sa imong gugma. Niining 3,000 ka tuig na karon nga alang kanimo mao ang 3 ka adlaw. Ikaw nagabanhaw kanamo pinaagi sa imong dako o kahibulungan nga kaalam. Kini nga kaalam magaiwag ngadto sa mga katawhan nga nagalakaw sa kangitngit aron sa pagbawi kanila ngadto sa kahayag. Amen. So mga igsoon, magsugod na kita atong ihatag sa ato ang igsoon, Cardinal Licerio Otos Haugin. Cardinal, imuhang panahon. Daghang salamat kanimo Cardinal Jimbo Yabutahod. Mga lang ko maayong pamatasan sa mong magtutudlo nga mo si Divine Master Pope Ginito Gabuliabo. Ilabi na sa iyang mga nanay, sa espiritual nga nanay, ilabi na sa mga bishop, cardinals, sister and brother. Mayong buntag kanatong tanan, ilabi na ni Cardinal Rizani, Ambrosio Rizani nga tuwa karon nanukad sa Maryland. O ilabi na si Bishop Arturo Amaba nga tuwa karon nanukad sa Antique. Mayong buntag kaninyong tanan. Ang akong topic karon mahitungod kini sa duha ka klase nga patay. Pero ang pagsabot ani mga igsuon sa mga magsasangyaw nga kung mamatay ang tao, ang katong mamatay nga katong makasasala daw kuno nga mamatay, mao katoy mahibilin dinhi sa kalibutan, o katong mga mataro nga mamatay nga ilubong sa minteryo kung maabot na ang Dios pagasakgawon. Mga igsuon, kung atong basihan ang ilahang pag-interpret sa maong pagtuo nga duha ka klase kay wala man daw kunoy mugamot dinhi sa kalibutan, mao toy ilahang pagsabot. Pero atong basihan
Sa Matthew 5:25 giingon dinhi. Sa Juan 5:25 giingon ri, sa pagkamatuod, magaingon ako kaninyo nga ang takna nagasingabot o karon mauna nga ang mga patay managpakabati sa tingog sa anak sa Dios ug kadtong magapatalinghog mabuhi. Mao kini ilang gihatagan mga igsuon nga kon ang tao kung mubalik na ang Dios dinhi sa kalibutan, adunay magpakabati ug adunay magpatalinghog mga igsoon. Pero atong basihan, kung atuang basahon ang Matthew 5:24 giingon ri, sa pagkamatuod magaingon ako kaninyo nga ang magapatalinghog sa akong pulong ug magatuo kaniya nga magapadala kanako may kinabuhi nga dayon. Siya dili paghukman hinunua, nabalhin siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Sa to pa mga igsuon, ang gipunting dinhi sa atong sita sa Matthew 5, sa Juan 5:25 nga ang patay nga nagpakabati mao kadtong ug sa akong pagsabot sa among magtutudlo kay kining kaalam nga naa mong nabatunan karon dili man kini kinaugalingon namo kundili gikan kini sa muang magtutudlo. Mga igsuon, kung atong basihan sa maong sitas ang nagpakabati mga igsuon, mao kini mga patay nga igo lang naminaw pero wala gibutang sa ilahang hunahuna. Mga igsuon, kay duha ka klase man ang kamatayon ini mga igsuon. Mao pod ang pagsabot sa mga magsasangyaw nga duha ka klase. Pero lahi lang ang ilang interpretasyon. Pero sa among magtutudlo, patay sa pagtuo, mga igsuon, ang buot pasabot niya ni. Ang dili patay sa pagtuo, katong nagpatalinghog, pero katong nagpakabati lang mga igsuon, mao katoy patay sa pagtuo tungod kay igo ra sila naminaw, igo lang sila nagpakabati, pero wala nila gitanom silang hunahuna, silang kasing-kasing mga igsuon. Unsa may dugang nakong pagpamatuod niini mga igsuon nga duha ka klase ang kamatayon mga igsuon. Kung atong basahon ang Lucas 9 sorry 59:60. Lucas Kapitulo 9, versikulo 59, paingon sa 60. Og dihay usa nga iyang giingnan, sumunod ka kanako, giingnan ni Ginoong Hesukristo. Apan kini mitubag kaniya, Ginoo, tuguti una ako sa pag-adto og paglubong sa akong amahan. Sa ato pa, minghangyo ang usa ka tawo ni Ginoong Hesukristo nga moadto siya sa iyang amahan kay iyang amahan di ay namatay atong tungura aron siya muban sa paglubong. Apan si Hesus mingon kaniya, pasagdi ang mga patay nga maoy magalubong sa ilang kaugalingong mga minatay. Apan sa imong bahin lumakaw ka ug imantala mo ang gingharian sa Dios. Busa mga igsuon, kung atong basihan ug ikumpara nato sa sangyaw sa mga magsasangyaw nga naguna pa kanato, lahi ang ilang sangyaw tungod kay ang ilang pagsabot mga igsuon, mga matay mantanan ay inigbalik ni Kristo ang kadtong mga makasasala maoy mahibilin dinhi sa kalibutan o kadtong mga mataro nga nangamatay sa gawon dito sa langit. Pero mga igsuon, kung atong paistoryahon ang Lucas 9:59-60, duha ka klase ang kamatayon kay kadtong usa ka batan-on mga igsoon, patay kadto. Tungod kay mingon man diha, pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang kaugalingong mga minatay. Sa to pa lahi ang patay, lahi ang mga minatay. Sa to pa ang naglubong, mga minatay po to. Tungod kay daghan sila nanguban sa paglubong.
Pero ang patay, ang gipunting ni ana, mao ang usa ka batan-on, mga igsoon. Nga nananghid ni Ginoong Hesukristo nga moadto, muuban sa iyang amahan nga maglubong dito sa lubnganan, mga igsoon. Pero miingon si Ginoong Hesukristo, sumunod ka kanako. Wala mo tugot si Ginoong Hesukristo. Unsa may atong ikapamatuod niini, mga igsoon? Karon aron matuuhan nga tinuod duha ka klase ang kamatayon, mga igsoon. Kung atong basahon ang Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 6, mga igsoon, diha atong mapamatuod kung sabton lang sa inyong kaugalingon kining tanan nga nagapaminaw niini karong maong preaching, mga igsoon, masabtan kini tungod kay tataw kaayo nga duha ka klase ang kamatayon. Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 6. Giingon diri. Bulahan ug balaan ang tao nga makaambit sa nahunang pagkabanhaw. Sato pa, mga igsoon, bulahan ug balaan daw ang tao nga makaambit sa nahunang pagkabanhaw. Karon, mga igsoon, unsa may inyong pagsabot niini kining unang pagkabanhaw, kamatayon ni o dili, mga igsoon? Siyempre kamatayon, mga igsoon, kay naghisgot man ri og pagkabanhaw, mga igsoon. Karon ato ang padayonon sa mga taong ingon ini ang ikaduhang kamatayon, walay gahom sa pagbuot, hinunua sila mahimong mga saserdote sa Dios og ni Kristo, ug uban kaniya maghari sila sa 1,000 ka tuig. Sato pa mga igsoon, kung mabanhaw na ang usa ka tawo, mga igsoon, ang ikaduhang kamatayon walay gahom sa pagbuot, hinunua sila mahimong mga saserdote sa Dios. Sato pa, kung ang tawo na diay, kung mabanhaw, mga igsoon, gipamatud-an diri sa Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 6, nga kung ang usa ka tawo mabanhaw na, mga igsoon, wala nay gahom ang ikaduhang kamatayon, hinunua mahimong saserdote. Unsa may timailhan ani, mga igsoon, nga unsa may ikapananglitan kanato nga adunay ikaduhang kamatayon ini, mga igsoon? Kung atong basahon, mga igsoon, ang nakasulat sa Genesis 3:19, diha nato mapamatud-an sa panahon ni Adan nga si Adan giingnan siya sa Dios nga ayaw pagkaon sa kahoy sa nag-ila sa maayo og dautan, kay kun mukaon kanini mamatay kagayod. Busa, mga igsoon, akong ipangutana kaninyo, si Adan mikaon siya sa kahoy o wala, mga igsoon? Mikaon siya o wala? Munay ako ang ipangutana kaninyo, mga igsoon, nga unang mga magsasangyaw, mga igsoon, kung si Adan mikaon ba siya o wala. Pero ako'y paistoryahon, mga igsoon, si Adan mikaon siya sa kahoy. Mao nga nakasala si Adan. Akong pangutana, namatay si Adan ni atong tungura nga mikaon siya, kay miingon man ang Dios, ayaw pagkaon sa kahoy sa maayo og dautan, kay kun mukaon kaniini mamatay ka gayod. Karon, ultimatum, anang panahona nga mikaon si Adan, namatay ba anang taknaa si Adan o wala? Munay akong pangutana kanyo, mga igsoon. Pero ako ang tubag, mga igsoon, si Adan wala gyud mukaon dayon anang panahona. Kay nga naman, kung atong basahon, sa singot sa imong nawong, magakaon ikaw sa tinapay, hangtod nga mopauli ka sa yuta, tungod kay gikan ini gikuha ikaw, kay abog ka, ug abog ikaw mipauli. Busa, mga igsoon, si Adan wala pa mamatay aning panahona, pero mao gani nga si Adan nakatago pa siya sa tanaman, tungod kay hubo siya, kay naupi na ang iya ang hunahuna, tungod kay nakakaon siya sa kahoy nga nag-ila sa mayog dautan. Busa, gitunglo sa Dios ang yuta. Mga si Adan gisilutan sa kamatayon,
Muna nga gipapahawa siya dito sa Eden kay basin unya ang iyang kamot ituyod makakaon sa kahoy sa kinabuhi mga igsoon. Busa gipapalahawa siya sa Dios dito ug miabot ang takna nga siya namatay gayud. Busa kung atong basihan ang katong pagkaon ni Adan sa kahoy mo kadto nga wala siya mutuo, wala siya pagtuo sa Dios tungod kay nagpakabutabungol raman siya sa istorya sa Dios nga siya dili mukaon sa kahoy nga nag-ila sa maayong dautan mga igsoon. Busa si Adan didto gagikan kaniya ang silot sa mga tao maunang namatay, adunay kamatayon ang mga tao mga igsoon. Kay nganuman sa panahon ni Ginoong Hesukristo, si Ginoong Hesukristo gisugo. Atong basahon lang sa 1 Korinto 15:22. Unsay gisulti diri. Kay maingon nga diha kang Adan ang tanan mga matay, maingon man usab diha kang Kristo ang tanan mga buhi. Sa to pa, diha sa kang Adan mga matay ang tanan. Mao nga ang tao karon wala pay kinabuhing dayon. Mga igsoon tungod kay ang pagmahay sa Dios nga gisilutan niya ang tao pinagig kamatayon. Busa ang Dios nagpakatao pag-usab nga mao ang lawas ni Ginoong Hesukristo aron pag-restore sa kinabuhing dayon. Muna nga gisugo si Ginoong Hesukristo aron nga ang katong kinabuhing ang kamatayon mawala o mahibalik ang kinabuhing dayon. Kung atong basahon sa Juan 12:49-50 diha nato mapamatud-an nga si Ginoong Hesukristo gisugo sa Dios nga mahibalik ang kamatayon mga igsoon. Juan 12:49-50. Gingon din eh. Kay ako wala magasulti sa kaugalingon kong pagbulutan. Hinunua ang amahan nga mao ang nagpadala kanako. Siya gayud mao ang naghatag kanako sugo. Kun unsa ang akong igaingon o unsa ang akong igasulti. Og ako nahibalo nga ang kahulugan sa iyang sugo mao ang kinabuhing dayon. Busa bisan unsa igasulti ko. Gikasulti ko kini sumala sa gisugo kanako samahan. Mao kini mga igsoon ang buot gipasabot niini nga si Ginoong Hesukristo gisugo siya sa Dios aron mahibalik ma-restore ang kinabuhing dayon mga igsoon. Busa mga igsoon, kung atong basihan mga igsoon, si Ginoong Hesukristo mianhi dinhi mga igsoon aron nga unta ang mga katawhan nga kadtong wala magatuman sa kabubuton sa Dios ang mutuo kaniya maoy adunay kinabuhing dayon. Busa mga igsoon ang mga Israelita sa unang panahon mga igsoon iya ganing gitunglo tungod kay gusto si Ginoong Hesukristo nga ang tanan mutuo ug musalig kaniya aron ang kinabuhing dayon nga gisugo kaniya sa Dios matuman sa iyang pagbalik mga igsoon. Busa miingon siya wala siya moanhi aron sa pagbungkag sa kasuguan bisan sa mga manalagna. Wala siya moanhi aron sa pagbungkag aron og dili sa pagtuman bisag magalungtad ang langit ug ang yuta walay pagkasayloan nga kasuguan bisag usa ka tuldok bisag usa ka kudlit hangtod kini matuman mga igsoon. Muna si Ginoong Hesukristo mga igsoon nindot kaayo ang iyang pag-anhi unta mga igsoon. Pero lagi ang mga katawhan wala mo tuo kaniya
Bisag ang tanang mga magsasangyaw karong mga panahona, mga igsoon. Bisan gani si Pablo, nagsangyaw man, mga igsoon, pinaagi sa kasuguan, mga igsoon. Pero unsa may gisulti sa mga katawhan, giwala na ang mga kasuguan. Kay kuno, ang mga tao nga gatuman sa kasuguan, mga tinunglo, mga igsoon. Kung atong basahon sa Galacia 3:10, diha nato mapamatud-an nga unsay gisulti sa mga katawhan, mga igsoon. Giingon man ri, kay ang tanan nga nagasalig sa mga buhat sa pagbantay sa kasuguan na ilalom sa tunglo. Kay nahisulat kini nga nagaingon, matingnunglo ang tanan nga wala magbantay sa tanang kalagdaan nga nahisulat sa basahon sa kasuguan aron sa pagtuman ini. Mga igsoon, akong pangutana kaninyo, ang nagtuman sa kasuguan, gitunglo ba o wala? Simpre, ang gitunglo, mga igsoon, kadto lang nagabantay sa kasuguan, mga igsoon, pero wala magatuman, mga igsoon. Pero kadtong nagatuman, mga igsoon, wala kadto maapil sa tunglo nga gipamatud-an ni Pablo, mga igsoon. Mao man kini inyuhang gikwaan og base, kay wala man pud ninyo hunahunaa. Wala ninyo sabta ang maong sitas nga ang gitunglo katulang nagabantay. Pero katong nagatuman, wala katong maiapil sa tunglo, mga igsoon. Busa, kung atong basihan, mga igsoon, kung atong basihan, miingon sa Santiago 2:17, mga igsoon, miingon diri, sa ingon usab ni ana ang pagtuo patay kun kini walay binuhatan, mga igsoon. Sa to pa ang pagtuo, mga igsoon, og buhat gauban, mga igsoon. Muna nga ang mga katawhan, mga igsoon, igo lang mutuo pero wala gayud magbuhat, mga igsoon. Igo lang kasunod-sunod ni Ginoong Hesukristo pero wala sila mutuo ni Ginoong Hesukristo, mga igsoon. Munang giingnan sila mga matay kamo sa inyong mga sala. Kay mga matay mangyud kamo sa inyong mga sala. Gawas kung mutuo kamo nga ako mao si Kristo. Wala sila mutuo nga si Ginoong Hesukristo gipadala dinhi sa kalibutan aron sa pag-restore sa kinabuhing dayon, unta, mga igsoon. Busa ang mga katawhan, wala sila mutuo, munang gitunglo sila sa Dios ni Ginoong Hesukristo, giingnan mga matay kamo. Tungod kay nganong nakasulti si Ginoong Hesukristo ni anang pulunga. Tungod kay ang ilang pagsunod-sunod ni Ginoong Hesukristo kawang, tungod kay ang ilang pagtuo layo raman kayo ni Ginoong Hesukristo, mga igsoon. Buna nga perting luuya kayo ang mga katawhan, mga igsoon. Tungod kay ang ilang pagtuo halayo raman kayo. Mga igsoon, wala namang kuy oras akong ihatag sa among angkurman nga mao si Kardinal Jimbo Tahod. Okay no, daghang salamat kayo sa Kardinal Hugin sa imong paghatag og mga pusay no, may tungod sa mga buluhaton sa Ginoo. Atong ihatag sa atong usa ka igsoon, Kardinal Sincero Olivar. Kardinal, imo na napod. Okay, daghang salamat no, igsoon ako kapatid nga Kardinal Jimbo Tahod. Ingon man sa di pa kita mapadayon sa unahan, ako maayong katahoran diya sa labaw mo magtutudlo diya sa Banunong no. Si Master Junito Yabo, may buntag ng Master, ingon man sa mga espiritual nga nanay. Okay, mapadayon kita may igsoon sa atong gisgutan nga sa igsoon Cardinal Huggins, may tungod sa mga patay ang iyang gisgutan, no? Ang mga patay nga gisgutan na duha ka bahin sigon sa gisgutan niya sa unahan, tinuod kini kay nabahin man sa duha ka klase ang patay. Dunay patay nga diha sa sementeryo o patay usab nga kanang patay na sa pagtuo. Sa ginaingon diha sa nakasulat sa unang Timoteo 5:6. Nga giingon diha sa unang Timoteo 5:6 nga pagkasulti nga
giingon. O apan ang babaeng balo nga magapatuyangon sa kaugalingon patay na bisan samtang buhi pa siya. Kini mga igsoon giingon diri nga patay buhi di ay kini siya apan patay na nga naman tungod kay kini ang iyang pagtuo nawaon hibulag naman ngadto sa pagtuo sa Dios. Mao kini giingon dia ni Kristo nga bumalik kamo kanako kay kaning mga tawhana nga nawad-an sa pagtuo sa Dios nagpahilayo naman sila may tungod sa pagtuo sa Dios. Kining mga mata nga sa patay mao kini pagabanhawon sa Dios. Kay si Kristo mao man ang kahayag sa kalibutan. Sigon sa iyang gisulat diha o sa giingon sa Juan 8:12 nga nagaingon. O kanila si Jesus misulti pag-usab nga nag-ingon, ako mao ang kahayag alang sa kalibutan. Siya nga magalakaw o magasunod kanako dili gayod magalakaw sa kangit-ngit. Hinunua makabaton siya sa kahayag nga magahatag og kinabuhi. Kani dayong kahayag Ginoo sa giingon o gisgutan sa kasulatan nga maghatag og kinabuhi so nga igsoon may tungod kinis pagtulunan nga giingon nga mao ang kamatuoran kay ang tinuod lang mga igsoon ang atong gisgutan ni sa kasulatan kinahanglan nga ang matuod lang ang atong matugan dili kita magsulti na nang dili tinuod kay doon na may nagasangyaw nga kana kunong pagkamatay sa tao mamatay ay maluwas. Mga anay dili tinuod. Apan kini giingon ni Kristo nga kahayag, mao kini ang pagsulti sa matuod sigon sa Juan 8:32 nga siya ang kamatuoran. Mao nga kini ato kining tulot timbangon, ato kining paghunaon mga igsuon, asa niini ang pagkabanhaw sa mga patay kay banhawon man kuno ang mga patay. Kay kanang mga patay ug adto yuga sa menteryo maglantaw na patay as in patay na gito. Apan ang gisulat dinhi sa kasulatan mobangon man. Ingon man nga tungod niini ginaingon pagmata ikaw nga nagakatulog og bumangon ka gikan sa mga patay og pagahayagan ikaw ni Kristo. Sa ato pa dili kay ni as in literal o diha sa menteryo kay kinsa man kuno mga pataya mo bangon dayon pagkatapos maminaw bisan pa og ka-20 pa kamo sangyaw anong menteryo og magsangyaw di na gyud kamo bangon tungod kay literal kana sila mga patay apan kini giingon ni Kristo dili sa kasulatan nga bubangon ka mahayagan ikaw ni Kristo kaning mga sangyaw ni Kristo nga giingon nga mahayagan ikaw tungod kay si Kristo man ang magtudlo may tungod sa kamatuoran. Mao nga kaning pagtudlo sa kamatuoran kinahanglan nga ato kining subayon ganang giingon ba nga pagatukion magatuki kita mga igsuon sa tinuod nga pagkabanhaw kay ang pagkabanhaw mao kana mga tawo nga natibulaag o himulag na sa pagtuo sa Dios. Tungod kay kani mga magsasangyaw karon daduhaman kabahin ang pagsangyaw. Nagsangyaw sa dili tinuod ug nagsangyaw sa tinud anay nga pagsangyaw. Sama sa giingon sa uban nga magsasangyaw nga mamatay sa ayha maluwas. Dili gyud kana tinuod mga igsuon kay dili man kana mo giingon ni Kristo. Kay si Kristo dito sa Jerusalem nagsulti man siya dito nga angging harian iyang pagakwaon og ighatag ngadto sa usa ka nasod unya kanang nasura diha niya ihatag ang kinabuhi nga giingon nga paghayagan ni Kristo ang usa ka tawo nga magapamati lang sa iyang mga pulong. Mao nga mga igsuon sa ato kining gisgutan karon nga mga
kahulugan sa kasulatan nga nisulat. Kini usa kini ka tilimad-on sa mga taong magtotoo nga di ay ang patay dili lang kay usa lang ka patay nga taas and patay kun dili na duha ka bahin. Kaya doon na usa ka tao nga mapatuyangon naman siyang kagalingon samtang himulag siya siyang pagtuo. Mao nga kini mga igsoon sa hamubo nga panultihon kini kay taas pa man unta kitag mahigayon kay napamantay laing nga magsasangyaw nga mosunod kini din hilang ako kutob ug ihatag na ko pagbalik ni Cardinal Jimbo. Okay no, daghang kayong salamat Cardinal Sincero Olivar sa dugang nga pagmatuod mahitungod sa mga patay no nga dinhi sa kalibutan di ay alang sa mga tawo nga igsoon nga duha di ay kamatang ang kamatayon dunay pagtuo nga kamatayon ug duna poy pag physical lawas no physical lawas gyud nga mamatay muna nga lisod kayo ning kaluwasan karon kung ato ang nahunaon kay nanggula man ang unang nga mga magsasangyaw nga gipatuo sa mga tao nga sa tibuok nga kalibutan gyud gipatuo sa tibuok nga kalibutan nga kining tao mamatay ra walay mo gamot din sa kalibutan unya moagi ang kaluwasan naa diha mo na nga ang tao samtang buhi pa patay na siya gahulat na lang sa manahon nga kunos kuhaon sa Ginoo yung kinabuhi niya luwas na dayon to. Mga igsoon, balikon ako sa pag-ingon nga ayaw kamo pagdali-dali sa pagtuon ni ana. Tungod kay hulosayonon man kayo kining Bible. Mamanggani nga sumala na sa giingon sa akong kaigsuonon. Ganiya nga duha ka klase kamatang kamatayon. Buhi kaning pagtuo ug ang pisikal nga lawas. Mao nga kanang luwason ani kamatayon diha sa pagtuo. Manay luwason dili nang pisikal nga lawas kay ang Dios dili man siya Dios sa mga patay kundi Dios man siya sa mga buhi. Mao na nga lisod kayo kani. Mao nga pasalamatan nato dinhi sa kalibutan ng ato ang Supreme Founder Master Pope Ginito Gabuluyabo ngay siya ra karon ang nagsulo sa tibuok magsasangyaw nga kining luwaso nato pisikal. Mao kana mga igsuon ang tinuod ani. Karon atong hisgutan ang buhat sa among mahal nga magtutudlo. Diin gikan kining iyang pagkasugo kay sugo man kini karon kay kanang among mahal nga magtutudlo bahalag dili mumutuo mga igsuon sultian ko kamo nga sugo kana siya dili kay sinugo lang sugo kanang among mga mahal nga magtutudlo Divine Master Pope Ginito Gabuluyabo dili kay sinugo lang siya sugo siya aron nga ato kining pangitaon ang iyang pagkasugo nan kay kung atong sabto ning duha sugo og sinugo kung muadto ta sa sinugo dana pay labaw niya nga mao ang nagsugo niya pero kung maghisgot gani tag sugo mga igsuon wala na gay labaw ana mao na nga among iprove kaninyo nga ang among mahal nga magtutudlo Supreme Divine Master Pope Ginito Gabuluyabo nga siya sugo dinhi alang sa tanang sa mga nasod sa tibuok nga kalibutan nga magsugod dinhi sa atong dakbayan sa Dapitan City. Mao na nga kung maghisgot kitag sugo mga igsuon kung atong hunahunaon kini usa ra gayud wa nay lain usa ra gyud ang sugo pero hilabihan nga pagkadaghan sa mga lawas nga iyang giagyan. No? Usara ang sugo dinhi sa kalibutan
apan adunay ilabihan nga pagkadaghan sa mga lawas nga iyang gisudlan niini. Mao na nga atong subayon ang pagkasugo sa among mahal nga magtutudlo diin kinigikan. Kung atong subayon ang mga istorya sa Dios dinhi sa kalibutan, nagsugod kini didto sa tanaman sa Eden. Mao nga sa pagbuhat sa Dios dinhi sa kalibutan, di anang ikaunom kaadlaw gibuhat sa Dios. Nagbuhat ang Dios og tao nga gikan sa abog nga iyang giumol o gihimo niya nga tao nga mao kadto si Adan. Mao nga ni anang panahona ang sugo didto ni Adan. Didto kining sugo ni Adan, mga igsoon. Kay kanang sugo mao man ang Kristo. Si Kristo man ang sugo. Mao na nga kanang Kristo didto pa na sa panahon ni Adan, kay mao man kana ang creator. Mao man kana ang nagbuhat sa kalibutan. Aron nga duna siya sugo dinhi sa kalibutan, nagama siya tao nga gikan sa abog nga gihinganlan dayon niya og si Adan. Mao kadto nga sugod ni anang lawasa ni Adan, didto ang unang lawas sa sugo alang sa kalibutan. Munay tinuod, mga igsuon nga istorya niini. Apan ang pangutana niini, unsa man ang atong makita didto sa panahon ni Adan sa iyang pagkasugo ni adtong panahona. Mga igsuon, sa diha nga si Adan, sa didto na ang sugo ni Adan, si Adan nahimong bright sa tanang nga mga diha sa kaalam. Bright kay si Adan, kay kanang sugo kung musulod sa lawas, mahimo mang bright kanang lawasa. Mao nga didto ni Adan gihatag ang kaalam sa iyang pagkasugo nga makita dinhi sa kalibutan, pinaagi sa basahon diha sa Genesis. Unsa man ang naa didto, mga igsoon? Mao ang pagngalan, mao ang pagbuhat sa mga ngalan, sa mga mananap, sa mga kahayupan, sa mga langgam, sa mga isda. Ni anang panahon na, mga igsoon, nagbuhat didto ang sugo ni Adan, mao ang pagbuhat sa mga pangalan, sa tanang mga mananap, sa tanan nga mga ngalan dinhi sa kalibutan. Karon nga tumakita si Adan mao ang naghimo ni ana, mga igsoon. Pero sa diha nga nibulag kaniya ang sugo ni adtong panahona, giputol sa Dios ang iyang utok, ug si Adan nahimo usab nga giputol sa Ginoo ang iyang kaalam. Mao nga si Adan, nabugo si Adan na adtong panahona, kay kanang sugo ni biya man ni Adan. Unsay prueba nato niini, mga igsoon? Kung atong basahon ang nahisulat dinhi sa Genesis kapitulo 2 versikulo 19 ngadto sa 20, atong basahon ang nahisulat. Karon giumol ni Jehova o Kristo nga Dios gikan sa yuta ang tanang ihalas nga mananap sa kapatagan, og ang tanang naglupad nga nilalang sa kalangitan, og iyang gidala kini ngadto sa tao aron makita kun unsay iyang itawag sa matag usa, og kun unsay itawag sa tao niini sa matag buhing kalag, kadto maoy ngalan niini. Busa gihatagan sa tao og mga ngalan ang tanang anad nga mga hayop og ang nagalupad nga mga linalang sa kalangitan
ug ang tanang ihalas nga mga mananap sa kapatagan apan alang sa tao walay nakaplagan nga katabang ingon nga iyang katimbang. Natiya mo mga igsoon, didto ni Adan ang sugo mao ang pagbuhat sa mga ngalan sa tanan nga mga kamananapan kahayupan mga isda didto sa panahon ni Adan. Si Adan mao ang naghala niini nga atong nakailakitag mga mananap, nakailakitag mga kanding tungod kana ni Adan mga igsoon. Pero kay nikaon man si Adan sa kahoy nga nag-ilaog sa mayog sa dautan nga dili sa mukaon sa adlaw ni adtong panahona, mao nga giputol sa Dios ang iyang utok mo nga napugo si Adan. Kinibiya man niya ang sugo ni adtong panahona, mao nga tungod ni ana ang sugo na usab didto na sa panahon ni Noe. Mao nga si Noe nahimong sugo ni adtong panahona tungod kay ang katawhan nga gikan ni Adan nagpakasala man diha sa mga kaliwatan ni Cain. Kay nagminyo man ang mga anak sa Dios og sa mga anak sa tao. Tungod ni ana ang mga tao na himong hilabihan nga pagkadautan, mao nga ang Dios naghunahuna ang Dios nga silutan niya ang mga katawhan. Kay ang Dios nakapabasol man niya ngano nga gihimo ni ang tao. Nga ang tao di ay manisupakon man hinoon sa iya dili man hinoon manimati ang tao kaniya. Mao nga ang Dios magpadala ang Dios og kamatayon nga pinaagi sa lunob. Karon kay nahunahunaan man sa Ginoo nga siya dili na makaumon pag-usab og tao nga gikan sa yuta tungod kay gihurot naman niya ang iyang espiritu didto kang Adan mga igsoon. Busa gitutukan niya ang mga tao sa tanang mga katawhan gikan sa mga kaliwatan ni Adan nga nagkalambigit sa mga anak ni Cain. Didto nakita sa Dios ang kasing-kasing ni Noe nga si Noe siya di ay ang tao nga matarong nga nakita sa Dios nga siya lamang ang nagtuman diha sa pagkamatarong nga iya sa Dios. Mao nga ang Dios niadto ni Noe og nagsugo nga kinahanglan magbuhat siya og arka aron nga ang tanan nga mga kabanayan nga motuon niya maluwas pinaagi sa arka nga pasugo sa Dios nga pagabuhaton kay arka man ang ilang kaluwasan. Mao nga kung atong basahon sa Genesis kapitulo 6 bersikulo 13-14, mao kini mga igsoon. Atong basahon ang naisulat sa Genesis kapitulo 6 bersikulo 14 at 13 ngadto sa 14. Human niya na ang Dios miingon kang Noe, ang katapusan sa tanang unod miabot sa akong atubangan. Tungod kay ang yuta na puno sa kapintasan gumikan kanila. Og ania laglagon ko luglagon ko sila uban sa yuta. Paghimo alang kanimo og usa ka arka gikan sa kahoyng talungon maghimo ka og mga lawak diha sa arka og bulitik kinig alkitran sa sulod og sa gawas. Mao na mga igsoon nga niadtong panahona ang sugo didto ni Noe. Mao nga ang dako nga timaan nato dinhi sa kalibutan sumala sa mabasa nato sa balaang nga kasulatan. Ang dako nga sugo didto ni Noe mao ang pagbuhat sa arka mga igsoon. Mao nga diha sa mga kaliwatan ni Noe naluwas ni adtong panahona kay ang mga tao nagpadayo man sa pagbuhat sa dautan.
tungod kay sa diha sa pagsangyaw ni Noe sa mga katawhan sa matag 40 ka tuig nga iyang pagbuhat sa arka. Tuluman kahigayon, duha naman kahigayon nga iyang gipahibalo mga igsuon nga walay lunop gayud nga niabot. Mao nga ang mga tao gituhuan nila sinuwi nga sinuwi na wala nagi ango-ango na tungod sa katigulang. Diha mga igsuon, mao nga ang sugo ni adtong panahona human sa pagbuhat sa arka ang Dios nagpadala og lunop aron isilot sa tanang mga taong dautan ni adtong panahona mga igsuon. Sa human niini kinahanglan nagpanalangin ang Dios diha sa mga kaliwatan ni Noe. Diha sa mga kaliwatan ni Noe nga gikan ni Sem, Ham og ni Japet. Mao nga niadtong panahona midaghan ang tanan tao sa tibok ng kalibutan apan nagbalon og dakong tunlo diha sa mga kaliwatan ni Ham. Gitunglo ni Noe kay si Noe nahubog man si Noe, nag-ino man si Noe didto sa sulod sa iyang lawak, nagtago man siya didto apan naghubo si Noe ni anang panahona tungod kay bawal man di ay kana sa ilang panahon. Kay dili man maisip nga balaan kung makakita ka sa kinitawo kay si Ham nakakita man sa kinitawo ni Noe. Sa diya nga gipanabi ni Ham ang iyang nakita sa iyang mga igsuon. Mao nga didto nato mahibaluan nga dili pwede nga kabugal-bugalan ang ilang nakita. Mao nga diya nato makita ang pagbuhat sa Dios nga paghingpit kay bisan sa pagtan-aw lamang pwede sila makasala, pwede sila mahimong tinunglo mga igsoon. Mao nga pag-adto ni Ham ug ni Japet, ilang giadto ang ilang amahan. Apan samtang naglakaw sila, nag-inatras padulong silang amahan ug ilang giputos habol. Mao nga si Ham lamang ang nakakita sa kinatawo ni Noe. Mao na nga ang Kanaan, ang anak ni Ham dito sa mga Kanaan kay diha sa mga banay ni Ham mga igsuon, diha man ang gula ang mga gamhanang mga tao. Mao nga kanang sugo sa Dios didto na usab ni Abraham. Kinahanglan ang Dios didto ni Abraham kay mag-istorya ang Dios sa bag-o. Tungod lagi kay ang Dios nakapanaad man didto sa panahon ni Noe nga dili na siya magpadala og silot pinaagi sa lunop mga igsuon. Mao nga kadtong kalapasan diya sa mga kaliwatan ni Ham nga nakasulod gihapon ang nahuna sa dautan mga igsuon. Midaghan kadto sa tibok nga kalibutan diha sa mga kaliwatan ni Japet ug sa mga kaliwatan ni Ham.